Kaya di tapulan mga kapaglaom no, maayong buntag udto gabi tibuok kalibutan. O salamat kaayo sa inyong pagpakiguban kanato diri sa atong tulumanon paguting kay kamaturan. O dito ka limtan higala ang tanan jud nato nga mga sponsor dito sa gawas nasod ug uban pa. Ang uban nagunahuna pa mag-sponsor. Sponsorin niyo ning paguting kay kamatuoran mga higala. Kay ang atong pag-sponsor daw sama kita nga nagwalis may balita. Daw sama kita nga kita mo'y nagwalis may balita ngadtos mga katawhan ug nagtigom kitag pahandi dito sa langit. Dito kalimtan sa mga higala ang si Dodong Jeremy no bagot na tong mga igsoon diya sa gawas igsoon ang kugihan kaayo nga mag-sponsor no sa buhat sa Ginoo. O gatong pasalamatan kini sila nag-sponsor sa uban nga mga magwawali mga higala. Si Inday Cherry pod no malaki diya sa uban siyang duha ka mga anak. Babae lalaki o uban siyang bana o diya sa USA mga kaigsuonan no mga kanheng mga ato nga mga kauban sa buhat sa Ginoo dito pa mi nagwalis Toledo mga kapaglaom sa Lutupan ba to? O niya ang kagana lang kay ang iyang ginikanan supported kay sa buhat sa Ginoo no kaya guwali mi dito mga higala mga kapaglaom muna nga lipay ta mga kaigsuonan nga sa tanang panahon nakahimo ta sa pagsibya sa kamatuoran. Atong niagi atong natun-an mga higala ang about love no ang tinuod nga gugma mga kaigsunan. Ang tinuod nga gugma higala ato namang na kuno nga dili ka istorya ra nga naigugma ta. Dili ka istorya ra. Kuan gyud mga igsoon no nang nahigugma gyud. Dili ka istorya ra na dali ra mo gud istoryahon mga kaigsunan nya. Ingon ta nga nahigugma ko nimo. Dili. Kung atong i-biblical higala ingon si Ginoong Hesus, if you love me, keep my commandments. Nganong, kung higugma mo na ko, tumana akong sugo, unsa man di ay ang atong Diyos, si Jesucristo. 1 Juan 4:8, God is love. Siya day ang gugma mga kaigso. Namo na nga, kung mutuman mo, ayaw nang kanang sinuko-suko, no? Budak-bundak, tuman na sa dagang kaigsugo. Ano ba? Ayaw. Ang gusto sa Ginoo, kapag laom nga, kung mutuman ka sa iyang mga pulong, kung magtahod ka, magrespeto ka, dili kay bundak-bundak, kung dili mga kaigsuunan, uban gayod sa gugma. Muna atong itunan atong niagi mga kaigsuunan. Karon sa may resulta, atong pagtunon, result sa gugma. Ang result sa gugma mga kaigsuunan, mao gayod ang pagsugot sa iyang kabubuton. Atong basa na to Mateo 7:21. Dili ang tanan nagaingon ka nako Ginoo makasulod sa gingarian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan sa langit. No? Ang pagtuman nato sumala Salmo 48 nagakalipay ako Dios sa pagtuman sa imong kasuguan. Karon nagingon ang proverbio, kabahin ba ang kasuguan diya sa kasing-kasing kay naaman ang gugma? Yes, kabahin di ay mga kaigsunan no. Atong basahon. Proverbio. Kabahin ba ni City 2 o 1 og 2. Atong basahon higala. Dili ta magligoy-ligoy no basa gyud ta. City 1 og 2. Anak ko, bantay ang akong mga pulong. Unsa kuno mga kaigsunan? Bantayan nato ang pulong sa Dios. Unsa man? Og tagua ang akong mga sugo uban kanimo. Versikulo 2, bantayi ang akong mga sugo ug ikaw mabuhi. Kanha, litra por litra, words for words, pulong por pulong atong nabasa. Hog ang akong balaod. Unsa kunong balaod? Ingon sa taw-taw sa imong mata. Ang balaod igsuon giingon dia ang pulong sa Dios mao ang lamparahan, magagiya, kahayag, mausab ang sugo
daw tao-tao sa mata, kung ang tao-tao sa mata kapag laom mawala na ni, mahalap na, dili nakakakita. Unsa pa? Ibugkos sila sa imong mga tudlo. Ang atong tudlo na pulo ka buok higala. Isulat mo sila ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. Muna nga ang kasuguan mga kabaglaom, kabahin gayud, no? Kabahin gayud mga higala sa sugo sa Ginoo. Sila, no? Sugo sa Ginoo mga kaigsunan, kabahin gyud ay. Muna ningon siya nga ang gugma, ang balaod, ang tumong gugma, putli og kasing-kasing og maayog kaisipan og matinuorong pagtuo. Unang Timoteo 1:5. Mao din na nga naa gyud ang gugma. Pwede mo bumusaw ng Judas 1:2 nga kalinaw, kaluoy og gugma. Naa gyud na higala, kabahin gyud na ang gugma. Oh, dili basta-basta nga moingon ta nga gugma ni gugma ko nimo. Ya mo ni kasagaran gyud mga kaigsunan niya, gugma-gugma dayon ana, naigugma ko nimo, naigugma ko mauni mao na, pero matingala ka higala nga moingon higugma niya, wala di ay mga kaigsunan. Istorya hi ko ninyo. Nan mag-claim man sila, mingon sila brother, namin nag-claim nga sila kuno gitukod ni Kristo. Namin nag-claim diya, di mo magyapon ang magpulos. Ngano man ang kung atong basahon ang Judas 1 Santiago 1:25-27 nga ang putli nga reliyon, unsa man putli nga reliyon nga manggihatagon, ang putli nga reliyon higala nga muduaw ngadto sa mga kabus, sa mga ilo, balo. Unya ningon pagyud na nga ang imong sa 27, ang imong kining ang imong relihiyon di magpulos kun dili ka makapugong simong baba. Ana lang mga kaigsunan. Puros pa ang relihiyon nag-claim ni ana. Sa tinuod lang, Katoliko, RCC, Romano Katoliko nag-claim sa Catholic Church. Ang Protestante nag-claim sad. Ang Christian nag-claim gihapon. Puros nag-claim mga igsunan. Pero ang tinuod yun, kanang makalukop. Kay ang pulong Katoliko universal, gikan sa kataulo. Makailapon. Muna nga Seventh Adventist, universal. Pwede po makapasar po din na. Pero anita igsuon sa full of love, sa puno sa gugma. Kay ang gugma puno sa kaluoy, puno sa kalipay, puno sa pagkamaayo. Diba sa gitawag nato og bunga sa Espiritu Santo. Dito mo ginang klaro sa bunga sa Espiritu Santo. Gugma gid una. Nya kung wa kay gugma di oy maayo, kung wa kay gugma wa di magapapangoron, kung wa kay gugma wa kay pagpugong. Naa gyud ang gugma mga kaigsunan. Muna ang resulta sa gugma higala mao ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. Muna nga ikaw ug ako tuman na gyud ang sugo sa Dios. Ngano kung tumanon nimong sugo sa Dios, nahigugma ka kaniya. O nya wa may lain makapanunod sa langit kadto lang nahigugma sa Ginoo mga kapaglaom. Muna nga ikaw, ako, kitang tanan kinahanglan naagid ta sa tinuod nga gugma. Tinuod nga gugma. Say mga uban mga kaigsunan mag-away magrelihiyon, no? Maaway mag-ilog sila kini giamo tinuod. Hantod nangawala ng gugma. Asa naman gugma nangawagtang na. Ngano man iyahay naman og pangangkon, iyahay na og nilabayay og mga dili maayo nga mga pulong. Wali ra day ka Katoliko, wali pod sila sa ilang sabdan, sa ilang doktrina. Doktrina nila nga ipakaon na ang tanan, wali sila. Sa walay pagpakapin mga kaigsunan. Basa mo buhat jis, basa mo din kuan lang, yan na lang. Kasimple mga kaigsunan. Pero sa mga Seventh Adventist lahi manggod ang gipasabot, no? Kay lalo ka manggod ng tukiunon kay ang Biblia higala, labi na sa pagtuo diha kang Cornelio. Muna nga lahi-lahi taong pagsabot. Ang inyong pagsabot nga pwede nang kaunon tungod diha sa buhat jis, inyo sabna. Pero para na mo dili may kumpiyansa.
kay wa biya gihimong balaod nga dili ka o mukaon ka og baboy. Kay ang balaod dito sa Old Testament, dili ka mukaon sa mga dulumtana pila ang baboy. Nya kung iusab na nahimo na pud unta nga mingon niya ang Ginoo nga dili na mo o mangaon na pwede natang mangaon. Wala. Gipangutana ko na higala sa atong mga amigo nga mga CFD kadang kung gyud ba na iligsuon niya pagpangutana. Iangkon gyud nila nga wala na gisugo. Pero ato lang masabot nga pwede na nang kaunon. Di punta maingon mugos pod inyo man sad na, no? Kaya iya man tag ato bangay magtinanaw ra pud didto sa humanan sa Ginoo nga biya sa gini. Kay wa biya kalabutan igsoon kumukaon og dili kalabutan. Ari na lang gyud ko sa dili para nga sigurado mga kaigsunan kay wa mo puy bawal kay bisag ipakaon ba di ka mukaon wa maingon makasata mga igsunan, no? Kay wala man na siya labot sa kaluwasan. Inga na lang ka simple mga kaigsunan, no? Napay sunod nato ini igsoon. Dili nato ni kuan lagi kining dili nato ni kanang mapasunod kay dili nato ma-edit mga igsoon. Mo na nga may gagmay lang para nga makuha nato ang mga sakto nga posisyon mga igsoon, no? Samantala lang ni igsoon ang atong studio ang wa pa man gyud ta makabuelo ani kay wa pa man tay mga ekwipo, wa pa tay mga kuan sa atong FM mga igsoon ya Radio Tingkay, wa pa man tay kining sakto gyud niya financial may tungod sa pagkon sa atong FM mga kaigsunan. Samantala diri sa social media, no? Social media basin diri atong mga kaigsunan diya sa gawas nga makadungog diri sa ato nga Sibya nga makatabang pud sila sa ato nga umaabot nga FM mga kaigsunan, no? Gasto ra na ang pinakakuan na og 500,000 pwede na ta makahimo ana og istasyonan mga kaigsunan unya kahimo na taog kining dili lang kusog yung kaayo pero makahimo na tag FM na Hope Radio FM mga kaigsunan, no? Ana lang ay kapon lang ng atong mga kaigsunan mga ilang kasing-kasing para nga matandog para makapadayon kita og Sibya higala dili sa atong tulumanon pagutingkay sa kamatuoran, no? Og akong abi-abi ang tanan atong 3 Media mga kaigsunan. Ang 3 Media usa sa mga hugpong nga mga debaters ug uban pa mga cable warriors ug uban pa mga maayo sa history, maayo kang Ellen G. White. Kumpleto ang 3 Media mga kaigsunan, no? Kumpleto. Kami na part lang sa debating team, no? Debating team. Una nga kami nagdumala ni ana mga kaigsunan. Okay, thank you very much sad ni si Roy Perez, ang atong president mga igsoon. Ug tanan niya mga coach nadto sila ni Pastor Bacalares ug uban pa, sila ni Pastor Cañete, Pastor Hamoy ug uban pa, no? Og pasalamatan nato ang tanan igsoon. Balikon nako. Ang punto igsoon nga ang katumanan di ay sa gugma. Kung imong basahon ang Roma Roma 13:9 ug 10 nga ang katumanan di ay sa kasuguan mao ang gugma. Wala mag-ingon nga ang nagkuha di ay sa sugo, ang nagwala di sugo ang gugma, dili ang katumanan gugma. Sadop nagpasabot mga igsoon kung may gugma ka, di na ikaw patay, dili na mangawat, di na manapaw, di na magsaksig bakak. Matuman yun nato igsoon. Bantayan ang adlaw igpapahulay, maudlan sa Sabado, dili magbatog larawan, di magpasipala. Muna sa 10 commandments mga kaigsonan, no? Thank you very much. So ako magaingon apas dili pa ta magampo tag special igsoon. Katong uban nga dunay mga sakit ato iampo higala. O Ginoo, salamat kaayo. Adunay mga panahon nga kami adunay kapakyasan diya kanimo apan malipayon kami kay ikaw nagapasaylo sa among mga kalapasan. Na among mga kaigsunan uban nag-alaid na sa kalisod. No, adunay o Dios mga sa financial
sa ilang panghinabuhi, sa ilang negosyo, sa uban pa nga mga sweldo